Usani ang higala. Dili mga yun ang piso, dili mga yun. Undili si Hesus Kristo labang igsoon ang makapasaylo. Tuwas sa tao. Dili tayo butang igsoon apan kulang pa pagluwas kanimo og kanako. Ang Biblia Simbahon ka, halaran ka sa tanang panahon, O Diyos. Balaan ka ug tapos ka sa tanang mga adlaw. Bayawon ko ang ngalan mo, kalipay ko gibag-o mo. Tinitig ning dughang ko, ihalat ko kanimo. Simbahon ka, halaran ka sa tanang panahon, O Diyos. Balaan ka ug tapos ka sa tanang mga adlaw. Bayawon ko ang ngalan mo, kalipay ko gibag-o mo. Pinitig ning dughan ko, ihalat ko kanimo. Isus, paglaom ka, matinumanod ka, tuburan sa kinabuhi, O Diyos. Simbahon ka, halaran ka sa tanang panahon, O Diyos. Balaan ka ug tapos ka sa tanang mga adlaw. Bayawon ko ang ngalan mo, kalipay ko gibag-o mo. Pinitig ning dughan ko, ihalat ko kanimo. Isus, paglaom ka, matinumanod ka, tuburan sa kinabuhi. Isus, paglaom ka, matinumanod ka, tuburan sa kinabuhi. O Diyos. Matinumanod ka, tuburan sa kinabuhi. O Diyos. Kadausa ka nato. Adunay usa lang ka kinabuhi. Nagitugyan sa Ginoo sa ato ang mga igsoon. Ang atong kaluwasan diya lamang kang Ginoong Hesus Kristo. Kay ang bayad sa sala mao
kamatayon. Ug ang kamatayon diya sa impierno, wa na'y katapusan, wa na'y kagawasan. Apan ang Biblia nagaingon, si Ginoong Hesukristo lamang ang dalan, ang kamatuoran o ang kinabuhi. Igsoon, way kwarta, way bahandi nga makabayad sa imong sala, kundi si Ginoong Hesukristo lamang. Ayaw sayangi ang higayon nga makabati ka sa mensahe. Kasi Ginoong Hesukristo lamang ang imong kaluwasan, imong kasaligan, na siya lamang ang muluwas kanimo. Dili ang imong gwapo, ang imong kabaltok, ang imong kabright, ang imong kusog, kundili si Hesukristo lamang, igsoon. Kay siya ang nagbayad sa imong mga sala. Sala nga makapa-imperno kanimo, igsoon. Saligi si Ginoong Hesukristo sa tibok nimong kinabuhi. Kay siya lamang ang maghatag kanimong direksyon. Direksyon nga maghatag ug kaayuhan kanimo, igsoon. Kaluwasan kanimo, igsoon. Ikaw ug ang imong tibok pamilya, kay iya ka lang saan, igsoon. Kung ikaw iya luwason, uban ang imong pamilya, iya gyapong luwason, igsoon. Atong imo, igsoon, magpaubos kaniya. Bawato nato si Ginoong Hesukristo nga siya ang atong Dios ug atong manluluwas. Mintras taapa kay ginhawa, igsoon, ayaw kawaga ang oras nga muhimo sa iyang kabubuton. Karon nga gayon pa hinulsuli ang imong kasalanan, kay siya lamang ang makapasaylo anang imong kasalanan, ug siya lamang ang makabag-o sa imong kinabuhi, makabag-o sa imong huna-huna ug sa imong pagbati. Pinaagi siyang pulong na naa sa Biblia ug karon sa mensahe nga imong nasabtan na si Ginoong Hesukristo lamang, igsoon, ang makaluwas kanimo ug dili ang imong kapas, igsoon. Ang tagi gigayon ang kini nga mensahe nga mosulod sa imong kasing-kasing. Ang tagi gigayon na ikaw pag-uon sa Dios, pinaagi sa imong pagtuo kaniya. Pagtuo nga pagkahatag kanimong kabaguhan. Kay kung sa imo lang kaugalingon, igsoon, dili nimo kaya. Apan kang Ginoong Hesukristo, imo siyang taligan, kaya kanyang baguhon, kaya kanyang luwason. Dili lang ikaw, uban ang imong tibok pamilya. Maayong hapon mga igsoon, mga takabaybay. Salamat sa higayon nagitugot. Way laing ngalan na atong sangpiton para sa kaluwasan, kundi ang ngalan ni Ginoong Hesukristo, ang ngalan na labaw sa tanang ngalan. Ang kasulatan nagaingon, there is no other name given from above by which man will be saved but the name of Jesus Christ. Igsoon, ang relihiyon maayo, pero ang relihiyon kulang pa pagluwas sa tao. Dili tao makaluwas sa iyong igkasi tao, kundi grasya nagihatag sa Dios o sa kagasa nagikan sa taas. Diyak ang Kristo Jesus. Pinaagi si mong pagtuo kaniya, pinaagi si mong pagdawat kaniya. Ikaw makatagamtam sa kaluwasan na dili kaya sa tao.
Igsoon ang kamatayon mo abot sa kinabuhi sa tatla na din ikaw dili makasabot kanusa. Mo nagikinahanglan ang pangandam igsoon kay basig og mauwahi na. Walay tao na sayod kung kanusa sa mawala ning kalibutan. Apan ang kamatayon mo abot kayo igsoon sigurado kayon kana. Mo nang kinahanglan pangandaman nato. Ang Biblia na gayon ang tanan na kasala o ang bayad sa sala mao ang kamatayon igsoon. Ang kamatayon dito sa impierno na diin ka magakabot sa imong ngipon tungod sa kainit sa kalayo dito sa impierno. Apan ang grasya sa Dios diya ang Ginoong Jesucristo kinabuhi walay katapusan ang imong matagamtaman pinaagi sa imong pagtuo kang Hesus. Dili relihiyon ang makabago sa tao, dili relihiyon ang makaluwas sa tao. Ang relihiyon usa ka maayong butang igsoon apan kulang pa pagluwas kanimo og kanako. Ang Biblia nagaingon, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish but will have everlasting life. Basig og mauwahi na igsoon mo nang gikinahanglan. Mintras nakabati ka sa mensahe sa kaluwasan, grab the opportunity. Tomorrow may be late. Dili ikaw na sayot igsoon kanusa ang katapusan mo abot sa imong kinabuhi. Apan ang Biblia nagaingon na hisulat para kita makasabot na ang kinabuhi na walay katapusan, ang kaluwasan sa tao gihatag na sa Dios 2,000 years ago. Jesus died on the cross. O pinaagi siyang kamatayon igsoon dito sa cross sa Kalbaryo. Sa iyang pagkabanhaw igsoon, kita makatagamtam sa usa ka bakong kinabuhi. Kinabuhi na diha lamang kang Kristo natong makanta. Kung ikaw mo doon kaniya, kung ikaw magpaubos yung makayong pasayloon ka sa Ginoo igsoon, kay gihigugma kaniya. Mo nang namatay siya para kanimo, namatay siya para kanako, nalansang sa krus igsoon tungod siyang gugma kanimo. Sumakaigalaan ko, klaro kayo ang pulong sa Ginoo. Ngayon siguro kang awak ay gugma, pero actually gugma ka. So dawata si Ginoong Hesus. Tabangan ta kag ampo higala. Asa man ka karon, nagatindog man ka, nagalingkod man ka, unsa imo gibuhat, dawata si Ginoong Hesus. Tabangan ta kag ampo higala. Sunod ning jutay nga pag-ampo, umupo nga pag-ampo higala nga kinasing-kasing. Ginoong Hesus. Karon musalig og mutuo ko kanimo. Og dawaton ta ka ingon nga Ginoo og personal nga manluluwas. Akong giilang akong kaugalingon nga ako usa ka makasasala. Pasayloa ako Dios sa akong kasalanan gikan sa akong pagkahimugso hangtod karon. Ug hangyoon ta ka Ginoo nga ilistang akong pangalan ni dos libros kinabuhi. Kay sa pag-abdi na unya sa libro nakapatik nakasulat ang akong pangalan ug absuelto ko. Gikan karon Ginoo, akong isurrender ang akong kinabuhi. Ikaw na mo'y magauna, ikaw na mo'y magagiya, ikaw na mo'y magbuot kanako. Gutumon ako, uhawon ako sa iyong balang pulong. Masakop ako sa turil sa kaluwasan. Salamat Ginoo. Salamat o Diyos sa pangalan ni Jesus. Amen.